Pidante, gani hara magkakon nga alas 8 naman. Na naman ka nag... Kuan man ka, nagluya man ka. Iwabagan kasi mong buyab. Yuha, yung posisyon na gabi ira man ka diha, oh. Lukot naman ka diha. Yung kuranan, yung... mata na. Uy, nausa ka? Ano sa mga dante? Buwagan kasi mong uyab dante. Wala naman mga higi mong uyab lagi. Uy. Saan yung ipamati? Saan yung ipamati? Ha? Ano naman, ha? Hindi mo ka magpahilam. Grabe na mong hagok gabi eh. Saba, madunggan dito sa kwarto. Nasa lagi ka? Sugan yung hagok lagi. Nga guys, yung hagok. Malagyo ba ka? Yo ba ka? Ha? Yo ba ka lante? Saman taon ka, oy. Ningaw ka, ate. Wag mas ate mo uli. Pas ate mo uli, muli naman tos ate ron. Hindi kayo na naging mong uyab dito sa gawas ta. Nanay mo uyab tara na. Uy, dali na ka na naging uyab dito. Na. Naghuwat na yung uyab sa gawas. Hala, til nga nung siya, til lagi siya mutindog, til. Tulog nga buka iyang mata. Buka man yung mata niya, di siya mutindog, dali ah. Tariho lang mas kistirhan ng dugay yung mata. Mata na good siya, pero dili siya mutindog. Nasa lagi ka? Na, nanguy-kuy na mo noon ka diha. Ikapoy siguro ni sanak. Ikapoy ni pangitag baji. Naman ni si uyab nga bayot gud nga ridari nga laki mag kiskis. Oh, tulog na po balik. Kada kay mga anak ta. Dili na. Ikaw. Wala, tawag na si Ili dito tara na. Tara, tawag na si Ili. Kapoy din siguro na si Zao eh. Hindi ka na sa ate oh, ate. Sa ate Nicole, dali. Sa ate. Ano sa ate? Dali. Nagigid sa nak. Nasa ate, dali. Nasa ate. Guys, ako na po di guys. Kamusta mong tanan? Una po ni si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Si Ruby Provinciana nga murag na ang og sigbin bitaw guys. Kamusta mo tanan og naari ko dari sa hang garden guys kay gahong kuan guys ni bunga. Kaning aheng ampalaya. Suna tambok kagazug ang ampalaya ja namin sige pa sa kadari nga na naghan na sa dari sa babaw. Ja na namuwak na pud makautan na pud gani sa ampalaya kay di anas babaw oh. Na nakana. Diya guys, nagsurbis-surbis ako dari karidot sa garden. Kay moadto na pug goron sa bay sa ati sa hangbana katong namat dyan kay 9 days pa man na siya makaburol dari. So adto na laman makatabang-tabang ko dito kuan si kasos mga manabat kay lain man dari sa probinsya day kay naghana kadtong manabat ja. Kinahanglan jud na nimo nga pa timuon or pamirindahon naghuman og pangadji. Sa kadalasan jud dito guys daghan kadto mga bata so mo to namalit ko gahapon og kuan kanang mga makaon palit ko og kanang gelatin kay hatong himuon og juice ja hala man sa poston og kanang plastic kay matag sa tagsas mga bata ja pwede ra pud ko magtimpla og juice nga para lang naima inom ang mga bata dadto nga manabat. Kay lahi dari guys sa probinsya kay daghan kaadtong manabat mga bata jud. Diya mo adto ko dito guys kay naapoy kahoy siya kay nangahoy man to siya bipuro siya mamatay.
Kay murag nagbilin-bilin siya nga kinahanglan jud kuno ang kahoy niyon siyang ate. Kinahanglan jud kuno ang kahoy mato naghimo pud siya og lingkuranan kanang mura jud siya nagpagbilin-bilin bitaw guys nga maghimo siya og lingkuranan nga kahoy. Gihimo pud siya og kanang lamisa nga kahoy. Kay kinahanglan jud kuno to. Mao dito pagkakadlaw namatay siya guys. Murag sakit kadto bitaw nga way sakit. Diya mo kalit-kalit ra, diya ningari pa jud sa bahay nga libot-libot kay dari man to naman sige buhi daring manok sa usa ka sudlanan na di ah. Nasa yung mga manok diha nga diyang kuan kada adlaw jud na sa makit-an dari kay buntag ug hapon sa magpakaon sa manok. Kay nasa yung mga manok diha nga kan mga labujo. Mo nang kitang mga kita jud magpabilin jud nga maadyo sa isig ka tawo kay wa ta kay bawo nga nagtug na to di na ta makamata. So mao to guys, kalit-kalit ra jud dihang pagka matay. Pero murag wa jud siya mo istorya nga kuha na siya pero nagbilin-bilin na lagi siya nga katong nangahoy na daan. Tara guys, kay maadto ko dito kay kuan ka nang mag-prepare ko dito para ipa-kuan sa mga G. See you dito guys kay mamugha pug kog kahoy para nalay may magamit. Mo ni ijang gipangahoy katong before sa matay guys kay minsan yun sa ni Ate Marisa nga kinahanglan kuno jud kuno ni diyan amo to nagbilin-bilin na dito siya before mamatay na ijang gipangahoy sa sako nga kahoy. Diyan ni siyang kahoyon rin kay sa arong mauga kay arong magamit. Nakakawat ko og bibing gamoy. Kalami kayo. Kalami kayong bibi. Wala nihilak na. Uy, wala. Nihilak man. Ha? Nihilak man ka na, bibi. Ha? Nanihilak mo noon sa bibi, oh. Hala. Uli na ito. Kinahilak na. Paak na sa sigbin. Ate bibi. Dali, ala. Nagkakit na bibi. Nakikit na rin bibi, guys. Salang lami ka, Joey. Ano na pangadyo ni? Ano ni pangadyo ni bataan ni? Ano man dyan? Akong pangadyo ni? Pangadyo ni dyan ni. Lami makapaakon bi, oy. Lami kay paakon bi. Smile, baby. Smile, baby. Smile, baby. Smile. Smile, baby. Smile. Lami. Jumoni guys ang gihimo nga gelatin hanggingan ni na. Ni kaniniste para ranis mga bata. Na gelatin. Narang gibutang dari guys kay rong butangan og ice. A few moments later. Sati. Sati. Nana sila duha guys, nanarbaho ni sila. Kuan. Asa mo kana? Hala, gisi ni siro. Ay, dante. Ako ba pag nasa kon? Warning buwak agahang water lily sa pispan. Nice kado guys. Kanay sa akong water lily. Asa naman ang akong tilapia? Gawas bi. Gawas kuno bi. Pakita kuno bi. Dali, pakita. Hala, ning buwak na jadag banda man ang hilin nga imong gihatag pero wako kay bawda ni ug unsa ning kolora basin ug bawo ni mo to sa violet ra man kuno to og kuan murag
pink ba to ijang gihatag. Ja salamat ko man ang hilin kay nanapod na kauli ko dias bula manguha jud og daghan kay na dali ra jud sa mga buhi. Pero aguban nga kuan wa man mabuhi to katong mga putod na kay salin man sa mga bagyo. Ganahan man ko dari mag pawa sa hang kakapoy dari ko mag Unja guys, mao to hang video ron. Sa baniyang ko anan. Kanang mao to na human ako og bugha dadto unja kahoy, ja hang gibuwad, hang gisapsapan kay buhi pa man to kay mao man to gisang gipangahoy before siya na namatay kay murag nagbilin-bilin siya nga mangahoy siya kay kinahanglan jud ang kahoy. Ja na ako dari sa hang garden kay ganahan ko mag tanaw-tanaw diyan nalipay ko kay nining buwak nagahang banda. Ja kay daghan kadto salamat ninyong tanan. Ja salamat day kadto sa ning hatag og kas para i-donate dito sa namatyan na bana ay bayaw sa hang bana. Ja mo lagi tong may makakuan kay kalit-kalit lagi isang kamatajen. Ja salamat kadto ni Moses. Di man siya magpa-mention na siya sa USA man siguro to siya. Basta ni message siya na nga muhatag siya gamay. So di man to gamay para na kay dako na dito para namo sis. Dako na kazo-kazo tug tabang mao tong gipamalit na biskwit. Ug kanang kape. Diyan namalit pa kog usab gahapon kay namon ko inak sweldo sa hang pagpagluto. So salamat pud kaadto Ate Lodi kay kapalit pud kog usab gahapon og mga pagkaon, mga chichirang gagmay og mga juice ug katong gelatin nga ang gihimo karon. Mado na laman to maka ang tabang sa mga manabat ka na magbilar bitaw guys, kanang magbilar man jud diri guys sa lahi man gud diri og nay mamatyan kay kinahanglan man jud nimo nga pakanon, pakapihon, pamirindahon nga na ba nya. Mao buta nga magbilar sila nga wa sila ika kaon-kaon jo. Salamat kaadto. Di na ako magtaas og istorya. Salamat kaadto sis di na makalimtan ang imong kabuutan. Salamat ninyong tanan. Salamat ninyong tanan. Nga naara mo permi nga sa naasladyo mo ja. Wa ta nagkailag personal pero doon na kaadto mo ang kasing-kasing ja hamong yampo nga kanang daghan pang grasya nga moabot ninyo kay nga na mo din na guys basta manghatagon ka daghang grasya nga moabot ja. Salamat kadto kay daghan pud nga grasya ni abot sa among kinabuhi tungod ninyo og ampo tas Ginoo nga azog atong panglawas ja magamping ta kay wa ta kay bawog ano sa tapod ko as Ginoo kay kadto galing namatay wa jud to sige bati pero kuha man sa Ginoo siguro di ganahan ang Ginoo nga mag-antos pud siya. Mo nang kita magpasalamat tas Ginoo kay basgag atong lawas makapasikay-sikay kada adlaw ja ako dako kadto kong pasalamat. Hinagmata na guys una dyan ha mulingkod ko magpasalamat sa Ginoo nga namata pa. So mao ta tanan magpasalamat ta gamay nga grasya og dagkag magpasalamat ta. Ja utrohon na balik-balik ko sa istorya nga daghang salamat ja. See you next vlog kay mabalik na pugod dito guys kay ni igo ra ko ning uli dari kay nagpakaon ko sa babo ug mga iron ja mabalik na pugod dito sa Ramandari ang ramang silingan pod dito atis ang bana. See you next vlog guys ug amping tang tanan. I love you.